Oh, wala man. Daw ay Diyos nagdagan, apan siya mihunghong, ako di malimong. Ilang tao ganing jutay nga sagot, ang jutay nga mga sagot, ang jutay nga mga sagot, bisan sa jutay nga sagot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan niyang gipatubo daon sa panato. Ako karon naghangyo sa atong manluluwas, sa pagluwas daghang mga kalag, bisan daw ay tubag niya, apan siya nag-uban, nasayos siya sa mga handumtang. Ang jutay nga mga sagot, ang jutay nga mga sagot, bisan sa jutay nga sagot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan niyang gipatubo daon sa panato. Maoy mga tinguha sa kasing-kasing ko, kanunay maana kaniya. Kung ang mga kalanggaman ginapakaon niya, daon sa bakong magalagad ka. Ang jutay nga mga sagot, ang jutay nga mga sagot, bisan sa jutay nga sagot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan niyang gipatubo daon sa panato. Amen.